The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God." And we know God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Romans 8:28. And this is the confidence that we have before him, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have the requests which we have asked from him. 1 John 5:14-15. It will also come to pass that before they call, I will answer, and while they are still speaking, I will hear. Isaiah 65:24. And you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Mark 12:30. Be strong, and let your heart take courage, all you who hope in the Lord. Psalms 31:24. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, atong hinganlan ang atong mga sala nga niya sa atong kalagpa, kay kini mahimo man lang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Let it not be a barrier. Pinagi sa paghingalan, paggamit sa prinsipyo di sa 1 John 1:9 na nag-iingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us make some examination of our conscience. So sa hilom magampo ta. Let us pray. Ama namo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa nga adlaw nga imo kaming ipadangat nini sa uban sa maayong panglawas ug kini timailan sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Salamat o Dios niining among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Uban kami o Dios pinagi sa pagtultol o pagtudlo kanamo sa Espiritu Santo, mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga kahigalaan o mga igsuon diyan ni Kristo nga nagapadayon sa
sunod nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Niya pa man kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. So, padayon ta. Ni atong higayon nga atong gidawat sa Ginoong Hesukristo, kita na himong mga anak sa Dios. Kita na tao pag-usab. Kita gisuluban sa pagkamatarong sa Dios. Kita nahimo ng binalaan o kita gipunit sa Espiritu Santo o gibutang kita sa atong pagkadugtong pagkahiusa kang Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Ang atongan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Mao kini ang nagpangitabo nitong higayon nga mihimo kitang decisions pag tuo pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga atong manluluwas. So kita mga luwas na mga anak sa Dios o nasud na kita sa plano sa Dios busa pilit kita nga magasunod na karon sa mando sa Dios. Nini ikaduha nga hugna sa iyang plano nga giingon sa in English og believer in time. So aniya kita magadupot sa atong paghisgot nining ikaduhang hugna sanglit anaa man diha ang mga punto sa doktrina nga atong katunan bahin nining atong uluhan sa atong pagtuon nga unsaon nato pagkahimong mananaog dining kinabuhi o didto sa sunod nato nga kinabuhi. Okay? So ingon nga mga magtotoo na karon patun-on ta sa pulong sa Dios. Kay mao man kana ang proseso paagi nga atong kalag mutubo. 2 Peter 3:18 nagaingon man tugon kana sa Dios nga patubuon ang atong kalag. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, I hope di na nimo kalimtan ka ng mga bersikulo nga anay dako kayo, daghan kayo mga prinsipyo nga mapupo nato niya na. So, kini nga itong ibuhat nga pagtuon pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis, igo lang kini sa nagasunod kita sa mando sa Diyos. We are just following the protocol plan of God sa iyang kabuton, sa iyang tuyo, sa iyang plano sa atong kinabuhi. So, padayon kita nining atong gitawag nato sa English og spiritual momentum. Momentum means pagbuylo sa atong kinabuhing Kristohanon. Ang tod sige lang tag sibog ato sa unahan, dili atras, abanti kanunay. Okay? We keep advancing in our spiritual life. In fact, a believer must be aware of these things nga. He has to be in the right place. He has to be at the right time with the right attitude. So, kining puntuha usa ni sa mga prinsipyo nga atong barugan nga kitang mga magtutukin na kita sa tukma gyud nga dapit. O kining atong dapit karong gipahimuslan mao ni ang right place nga giandam sa Dios. Musta? We must be in the right place at the right time. Kini may tukma nga panahon nga magapahimulos ta sa mga kanang kaayuhan nga mga benefits, advantages, spiritual assets nga diin ato ni gikuy-kuy, utingkay, gitun-an gyud aron mao atong magamit sa atong adlaw-adlawng panginabuhi ingon nga mga anak sa Dios. So again, a believer has to be in the right place at the right time with the right attitude nga naay tukma nga pagtagad. So unsa may tukmang pagtagad nimo ngadto sa pulong sa Dios, it must be boiling hot ang imong pagtagad. Your attitude should be
kanang mainiton, enthusiastic, you see, o mo kanang buti pasabot. Gawas pa niya na kitang magtutuo has to be aware of doing sa tanan nga mga buluhaton samtang niya patanining kalibutan na doing as unto the Lord. You see? Atong gibuhat ni subay sa kabubuton o plano sa Dios. O kita must live as if it is our last. Murag mauna niya atong katapusang adlaw nining kalibutan na. We should consider it. And we must live in the light of eternity na. Mauna nang atong pagtanaw nining atong pagkinabuhi karon in the light of eternity. So mo na nga gikinahanglan ma-develop, maugmad kining atong pagsalig, paglaom, paghigugma, kanang pagsalig, trusting God. So we ought to love, adore, worship, praise, honor, respect, o glorify God. Mao kini nga atong buluhaton ingon nga mga Kristiyanon. Okay? Now, magpadayon ta sa itong dapit din atong gibiyaan ng atong gihisgutan kagapon. By the way, ato magitukbil katong bahin sa disiplinas sa Dios nga ipahamtang niya sa panahon nga kita out of line. May gawas kita siyang plano, may gawas ta sa iyang kanang dapit nga may gahom sa Dios, which we call in English as operational divine sphere, which is a mental attitude. Kay ang Christian way of life is a mental attitude life lagi. So, muna nga sa diha nga disiplinahon ta sa Dios, ngano nga disiplina man ta tungod sa atong pagbuhat og sala. Wa man nato isugid. So, og di ta mo sugid nya ni mga sala nga atong gitinir-tinir sa atong kalag, then God is going to discipline us. Unsa may tuyo sa iyang pagdisiplina to motivate you, kita nga mga magtutuo, to recover. Ito ng 1 January na gitawang to recovery technique, to recover residence ang atong pagpuyo dito sa operational divine dynasphere. So, God disciplines sa iyang mga anak. Mura iyang disiplinahon. Di naman siya mo disiplina sa mga di magtutuo. O man siya labot. O sila way labot sa Dios. So, God disciplines His children only, not those who are not His children, ang mga unbelievers. Now, may ba napunta sa degrees and intensity sa disiplina sa Dios. Warning, intensive, maximum discipline. So, ang a believer who functions in the CDs, Cosmic Dynasphere 1, which is CD1, Arrogance Complex, o sa CD2, Hatred Complex. Now, sa diha nga, nag-function siya, nasa sod sa CD, dili sa operational divine dynasphere, gumikan siya ang pagbuhat sa sala. So, he is out of bounds, out of, not in sync, out of cadence sa kabubuton sa Dios. Thus, ang Dios mo disiplina kaniya to warn him to wake up, paghigmata to his right senses, ingon nga magtutuo. Believer should function in his Christian way of life in bounds. Otherwise, ang referee nga ang hustisya sa Dios mo pito. See? The referee, God's justice, blows his whistle to warn us. Kanang pukaon ta, paamguhon ta. No na. Now, the Christian way of life, remember, is a supernatural way of life. And as such, it requires
a supernatural way of execution. Now we should ask ourselves, are we carnal or are we spiritual? Mao gyud atong ipangutana sa atong kaugalingon kanunay. Aron ta makamatngon gyud. Hinumdumi nga ang Espiritu Santo nga maoy mo paklaro mo patinaw mo himong tataw sa doktrina ngadto sa matag magtotoo nga nagatuon sa pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo ra siya mo pakatinaw mo paklaro kining nagayaw-yaw karon instrumento lang siya, gigamit lang siya. Okay, he is just a mouthpiece sa in English pa. It is God the Holy Spirit who makes doctrine vivid, clear, and lucid to every believer who studies God's Word. Sige kinahanglan nga kita magmatinud-anon. We should be faithful in studying Bible doctrine. So, we have the things to remember sa atong paggamit niini ngadto sa kinabuhi. To be a winner in life. Now, unsa may makahinumdom, what makes us remember things always? Unsa man? Unsa may makapahinumdom nato? Inculcation through repetition. Siya mo ni atong gibuhat. Siya gitag balik-balik ni atong gipanghisgutan aron di na gyud makalimtan mo na tuyo sa sinilsilay. Basta masilsil na gyud ang usa topic o prinsipyo, di na makalimtan. You see? So, ang tinuod nga tuyo nato sa pagsilsil, inculcation, o pagbalik-balik, dili kay aron mahinumduman. O dili, aron di na makalimtan. So, nakita ni mo ang diferensya? So, develop the memory pathway. Mao ni memory pathway, inculcation is the key. Mao kini ang Yahweh. Hinumdum ka ba ni Pablo sa iyang thorn of the flesh? Now, the purpose of that thorn of the flesh was to pressure him not to become arrogant. Gipiit ka siya. Giduot siya aron dili na gyud siya mahimong mapahitason. Di na siya mamugiro. Well, he even failed to face it when miampo siya katulo ka kanang higayon. He prayed 3 times nga tangtangon unta sa Dios kantong iya laging thorn of the flesh. Apan sa may gitubag sa Dios kaniya, Pablo, ang akong grasya igo na alang kanimo. My grace is sufficient for thee. Busa, ang pagantos for testing, beneficial ni nato nga mga magtotoo. Kaayuhan nato kini. Now, atong hinumduman, tutukan yun nato kini nga. Ang atong common objective, sa may objectives, binisa, atong tumong, atong kabutunon, mao ning gitawag og pleroma stage in life, the high ground. Mao na nay taas-taas nga kanang dapit ug atong timan-an ayaw na gyud ni kalimti ang prinsipyo nga ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Kinahanglan natong i-convert ang gnosis doctrine ngadto sa epinosis doctrine. Ang epinosis, metabolize Bible doctrine. We have to memorize but metabolize sa
ang pulong sa Dios. Kaya ang Dios Espiritu Santo mao'y mo himo nga tataw, tinaw, tinuod, real for believers to make it work sa atong kinabuhi. So, aron kita nga masibo gyud ining mga punto nga atong gisgutan. Repetition, inculcation, repetition. Kini gud has something to do with long-term memory. Unsa may gikinahanglan kung bahay na sa long-term memory. It is repetition. Basta? Udawat ka niya na. So, muna. Kaya ang tuyo yun sa pagbalik-balik, the reason for repetition is for the rate of learning to exceed the rate of forgetting. Diba? So, sinilsilay. Ambot mo dawat baka ng Binisaya ang sinilsilay. Kananaw naman na sa pagsilsil. Ang pagsilsil, verb man na. Ato na lang ibutang sa grammar. Pagsilsil, to kanang to sink in. Yan. Masilsil. So, unsa may atong isilsil? Ang consistent nato nga post-salvation epistemological rehabilitation. Of course, ang meaning yun niya na mo'y sinilsilay. Remember, we cannot apply what we have not learned. Gusto? Mudawat ka ba na? Di man ta makagamit niyan tungwa na to makatuni. Believers only go to emotions when they have nothing in their soul. Maunay luoy. We cannot afford nga mahog ta niya ng kaimtanga. Nga wa tayo magamit, tungod kaya wa man ito makatuni. Nga nung wa tayo makakaton, wa man tayo gana sa pagtuon, pagkaton. Namo na. The key therefore is ang imong attitude. Positive attitude ka, namo na. Pag negative ka, namo na. Wa kay makatunan o wa kay magamit sa diha nga gikinahanglan na kanang gamiton. Mao na nga luoy bitaw akong giingon bitaw nimo ni nga subo kayo una-unaon, subo palandungon nga labihang bagang duot sa mga magtotoo. Big majority of believers karong panahon na why alamag sa pulong sa Dios. They are ignorant. They have no knowledge of Bible doctrine. Ngano? Ano ibaw na po kag ngano? Maulagi na, way gana, way tinguha, way kainit, way gugma, way pagtagad, sa pagtuon sa pulong sa Dios, way pagpanumbaling. So kini mga taon na kung imong imbitahon, ning dapiton nga, watin tag Bible study. Sa may ilang ibalibad na, ABC ko, huwag ko'y panahon na kamura, na muna. So, unsa may but pasabot nining pulong nga perspicacity. In English mo po na, unsa may but pasabot. Ang perspicacity means na kay keen, unsa may keen sa Binisaya, na kay ingnon ta maduputon yun, keen. I don't know, mudawat mga ng Binisaya. Keen. Iba na ka, kasabot na kung sabot na ako, keen. He is very keen. Kini, mental perception and understanding. Nga, doctrinally, ang pasabot ni discerning. Dali ra kang maka-alinggat, okay? Kanang diferensya na makakabantay sa kalahian.Isi mo na but pasabot sa perspicacity, keen mental perception and understanding. Now, mao ni atong ikinahanglan. O kini, we can consider this as a virtue. Nga di nato ni kanang sinati. We cannot experience this if we don't have
positive attitude towards the study of the Word of God. So, ang proseso therefore, kay kining atong ipangisgutan, mga processes o mga paagi nga atong sundon aron makabot nato katong atong tumong to be a winner in this life and in the next. Nagkasabot ka? So the process therefore is to study and learn. Mao ni nag-una. Ikadua, understand what is learned. Sabta ka na imong nakatunan. Number 3, gamita na. Of course, before that, kinahanglan gyud nga imong tuuhan kana ang imong nasabtan ug nakatunan. Tuuhan nimo ug imo na karong gamiton. Og sunod niya na, huna-una kanang hinumdumi kanunay. Remember it all the time. Na mao na, we cannot apply what we cannot remember. Gusto? Di man ta makagamit niya tunguan na to. Di na to mainumduman. That's why repetition. Repetition kanang never bothers a believer's spiritual momentum. Dili. Sabot ka. In fact, it increases. Magadugang hinon sa iyang kahigayunan sa pagtubo, spiritual momentum. Now, okay. Atong ipadayon kining pipila ka mga punto din no? Okay. Naya akong hisgutan bahin ining atong topic. Without the Word, kung way pulong sa Dios nga tuyok-tuyok na diha sa atong panimuot, without the Word circulating in the stream of our consciousness, kita dili gyud maka kanang tuman sa paggawi pinagi sa Espiritu, since the Holy Spirit just depends upon the Word of God resident diha sa kalag sa magtutuo. Now, gagahapon naghisgutan niya itong pulong nga teknon. Okay? Now, ato na kong balikon sa John chapter 1 verse 12. Abrihi ang imong Biblia. John 1:12. Unsay gisulti diha? But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Now, ang children of God din atong kwaon lang singular child. Ang pasabot niya ng child of God diha sa maong bersikulo, teknon ang original nga Griego nga pulong. Greek word ba? Kini, ang gisgutan din is teknon. T-E-C-H-N-O-N. Teknon. Pasabot sa teknon. Tinunan, inagak, okay? Ano ibot pasabot sa teknon? Disipulo. Ang disipulo god kanang tinunan. Now, diha po sa 1 John 3:10. In this, the children of God and the children of the devil are manifest. Whoever does not practice righteousness is not of God, nor is he who does not love his brother. Kung ibang pasabot niya sa 1 John 3:10. Now, kanang children of God diha na pod, okay, children of God, mo ni teknon, okay, disciple, student. Unyang sunod nga children of the devil man. So the verse says, in this,
the children of God, disciple, student, teknon, and the children of the devil. Oy, nakani, children of the devil, mga karnal nga mga magtutuo ni. Carnal believers. And the children of the devil are manifest. Whoever does not practice righteousness is not of God, nor is he who does not love his brother. Now, okay. Sunod mo ito sa Galacia. Galacia 5:25. Nag-ingon ka na nga, live by the Holy Spirit, then we also have to walk. Sabot ni walk, march in step with the Holy Spirit. You must be in cadence. In cadence. Ano sa military man ang word. Now, live. Ang sabot ning live, paggawi, pagkinabuhi. Ang Grigong pulong nini pagkinabuhi, zao, Z-A-O. Now, so, ang walk diha, panagawi, ang Grigong pulong niya ng walk diha is stoikeo. Stoikeo. S-T-O-I-C-H-E-O. Stoikeo. Kini nagkahulugan, kining stoikeo, to live in conformity with the prescribed rule. Ang mga prinsipyo sa Diyos, ang pasabot. So, to live in conformity with the prescribed rule, God's principles. Ang peripateo, sometimes we pronounce it peripatao. Ang peripatao, nakahulugan kini to live the life that is normal to you, customary. Sabot. Ang spiritual ni mong pagkinabuhi, normal na. So, kung ang usa ka magtutuo, nagalunang sa sala, karnal, o reversionista, then, wa siya magkinabuhi, normal niyang kinabuhi, panagawi. Basta, dili customary niya, kay karnal man. That is the reason why, mo ka na hinungdan, nga no, nga ang pulong sa Diyos is very, very important. Labihan sa pagkaminungdanon, bililhon, ngadtos kinabuhi sa matag magtutuo, aron siya makagawi. So he can walk by the Holy Spirit and not to be led by the flesh. Old sin nature. Anong ka? Duha ka kapilian nato ingon nga mga magtutuo nga modumala sa itong kinabuhi. We have two choices. Doon natin kapilian. Buot bang kanang mutugot sa atong kinay magsasala nga modumala sa itong kinabuhi, o mutugot nga ang Espiritu Santo modumala sa itong kinabuhi. Either or. You see? So it's a matter of choice. However, ang mga magtutuo who are in perpetual carnality, naglunang yun sila sa mga kasalanan, just commit the sins listed diha sa Galacia 5:18-21. Para na ilang buhaton. Sins of the mind, sins of the tongue, overt sins. Mora na. So, magabuhat lang sila. Muna yung normal nila. Kanang dili na normal sa magtutuo. Kay carnal man siya. When a believer is carnal, he is not living the normal life as a believer. He is naa siya sa gahom sa iyang kinaiyang makasasala, gigamhan siya sa unsa kanang CD, cosmic dynasphere. So, buhat siya sa mga sala, murag natural na lang na niya. Panalang kanimo, Kristuhanon nga puyo ka diya sa Operation Divine Dynasphere.
lahi ang imo. Ikaw nagatuman lang yun sa kabubuton sa Dios, kanang you're fulfilling the protocol plan of God for your life, o unsa kaya nagafunction ka man sa normal nimo nga kahimtang ingon nga Kristiyanon. You are walking in the light. Now, apan kini mga tawhana, no, kini mga in perpetual carnality, don't mistake these people as unbelievers. Dili ni sila unbelievers. They are believers. Carnal lang. So, tungod kay believers, are they saved or not? Saved. Luwas sila. Kaya mo ang prinsipyo nga itong barugan. Once saved, always saved. Pareha ko din mo sa imong pagkaanak sa imong ginikanan. Di na matangtang imong pagkaanak nila. Okay? Ang apelyido sa imong ginikanan mo ay imong kanang gamiton until maminyo ka. O kung ikaw bae, mausab naman na imong apelyido. But pasabot, this is just an analogy. Once saved, always saved. Once a member of the family of God, always a member of the family of God. Now, so ayaw saypa nga moingon tiya, di man dili na sila magtotoo. Ayaw. Do not judge. Only God knows kung sila tinuod bagyong magtotoo dili. Now, however, angay yun natong hinumduman kanunay, let us not forget sa recovery technique sa 1 John 1:9. In fact, gitawag kini og divine eraser. Yes, that's the right word. The right description, divine eraser. Kanang pagbura, kanang pa na sa Dios, divine eraser. Padun mga niyang imong mga sala sa dihang imong gamiton kana. Now, what can you say about the last part of Galatians 5:21? 21. That those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Unsa may resulti nimo nini? Now, can believers who are carnal inherit the kingdom of God? Ato ra guning ipatinaw nimo. Now, John 1:12. Nahisgot na po na og tiknon. Sa bunta sa tiknon, child, pupil, student, disciple. Ano po pasabot sa tiknon? Now, Galatians 5:25, nag-ingon ka live by the Spirit, paggawi, pagkinabuhi, zao, Z-A-O. Now, let's remember that every time nga kita mo padayon sa kanang salikway, di manumbaling sa paggamit sa rebound, o ana kita sa perpetual carnality, ang pagpanton sa Dios kanato musamot kanang kabugat, God's punishment becomes more unbearable. Di man lugos maagwanta na, unbearable. Basta wa gyud kay pagpanumbaling, wa kay pagtagad sa kanang mando sa Dios sa pag-rebound, sugid sa imong mga sala. Imo man gi-disregard, imo man gi-ignore. So, sa diha nga imong magpadayon ka sa way panumbaling niya na imong isalikway na ang iyang pagpanton sa Dios magkasamot kabugat, and it becomes unbearable. Now, kining kingdom of God, gingarian sa Dios, gahiskot kining inheritance that we believers receive diha sa phase 3 na. Numdum ka sa
tulo ka phases o tulo ka hugna sa plano sa Dios. Phase 1, salvation. Phase 2, believer in time. Phase 3, believer in eternity. Mo na phase 3. Now, ang kingdom of God naghisgot ng inheritance nga atong madawat dito sa phase 3. Madawat lang nato po na sa diha nga nakatuman ta sa unsa mga kanang panginahanglanon o requirements. Na may mga requirements na ay kasabutan niya na ang kasabutan tali sa magtotoo ug sa Dios nga atong madawat kini atong inheritance. Mga kabilin mamantingali ni Visayan atong kabilin ang inheritance man dito sa langit. What we mean is we inherit. Okay? So, we can receive this as soon as we fulfill the requirements nga nakakabuot ta sa unsa capacity stage, pleroma stage, the higher ground, o kita spiritually mature. So, ato madawat ang gitawag og escrow blessings din sa yuta pa na. Kung yan igadto na nato sa phase 3, ito sa eternidad, tuwa pa'y dagko. Di na ni mo ma-describe dito. Tuwa pa'y mga dagko. Kaya imong mga escrow blessings din sa yuta, din sa kalibutan pa, kanang that will be parlayed. They are going to be parlayed dito na sa phase 3. So, ang kingdom of God, inheritance nga itong madawat dito sa phase 3. Ang eternal life, atong ma-inherit kini at salvation. Sa diha nga mo, himo tag decisions pagdawat kang Yesu Kristo, atong madawat ang eternal life. So, na natin eternal life. So na ang diferensya, tali sa kingdom of God o eternal life, ang kingdom of God is the eternal state of church age believers. Kingdom of God. Okay? Eternal state na. Ang eternal life is eternal state of all believers sa tanang mga dispensations. Okay? So, mo na ang akong pagpaklaro nimo. Nothing a believer can do to lose his salvation. Punto ni. Di nagyod matangtang ka ng kaluwasan nga imong nadawat. Di man itong prinsipyo, once saved, unsa? Always saved. Now, ato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsubay, pagsunod nini. Daghan patag paghisgutan nining atong topic nga how to be a winner in this life and in the next. Magamputa. Amahan na mong langit nun, nagmasalamat kami kanimo sa imong pasabot ka na mo, pagpatinaw ka na mo, sa imong kamaturan, nini among gitunan ning adlaw. Salamat tinawad nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos ang mga subscribers nga nagasunod nini sila makakabuot sa among common goal, common objective as believers, as your children, which is spiritual maturity, otherwise called the capacity stage, nga diin mo na nang higayon na nga mahimaya ka ingon nga among Diyos apan sayod kami nga ikaw lamang makaymaya sa imong kaugalingon pinagi sa among pagtuman unya pagkabot sa among tumong nga mahimo kaming espirituanong hamtong spiritually mature. Musa salamat o Diyos niya among spiritual momentum pinagi ng among Bible study
Dada kami pagbalik ugma nining dapita aron kami makapadayon sa among sibog ngadto sa unahan ingon nga imong mga anak. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.